Napalgang patay na ang usa ka 13 anyos nga batanong lalaki kinsa gituwang naanod sa usa ka suba niadtong miaging bulan sa usa ka dam site sa Coronadal City, South Cotabato. Ani ang report. Nakita na gid ang bata, aray na siya. Nadugta na diyang napalgan sa mga rescuer ang 13 anyos nga batanong lalaki sa usa ka dam site sa Barangay Taplan, Coronadal City, South Cotabato pasado alas 9 sa buntag adlawng Miyerkules. Matud pa, ang maong biktima missing niadto pa nga May 30 sa maong barangay, sumala sa kapulisan. Base sa saysay sa mga kaubanan niini, naligo ang batanon sa usa ka suba kanus taas ang level sa tubig gumikan sa mga nasinating pag-ulan. Apan kalit kuno kining nawala, wala dayon kini nakit-an sang lit ulahi na matud pa kini gireport sa mga kaubanan niini ngadto sa otoridad. Base nga po sa investigation natin at sa mga statement, baka napunta daw siya sa somewhere na medyo malalim, baka hindi niya ganon kabisado pa o hindi ganon kagaling maglangoy, kaya nagresulta ito sa kanyang pagkalunod. I think kasama yan, sir, doon sa paglakas ng tubig doon po sa dam site. Sumala sa kapulisan, human sa itabo, mihangyo matud pa ang kabanay sa mong biktima ug autopsy. Yes, pero initially, based doon sa mga statement nga po at saka may kasama man nung bata nung siya ay nalunod, wala naman silang sinasabi na any kind of foul play doon kundi talagang nalunod. But as part din po ng process, pa-autopsy, okay lang naman po yun siya. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha og pahayag ang kabanay sa biktima. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mama. 1 Mindanao.